ako story. Naay mama og anak. Tapos nakita nila nga naay nanglimos nga walay kwarta, nanglimos siya. O naingana lang sa gawas daplin. Ningon din tong mama. Nak, pag-eskwela og tarong para dili ka maingana sa iya. Tanawa siya karon no, naglisod. Pag-eskwela og tarong ha, para dili ka maingana sa iya. Then na din ikaduha dayon. Ikaduha nga sin. Nak, pag-eskwela og tarong para matabangan na nimo ang pulubi, para matabangan nimo ang manglimos. Asa may okay, asa ay good na. Oh. Nana yung buhaton, dili mo mag-criticize sa isa ka tawo kay si katawo ba nato na dili ka mag-judge diretso. Imong buhaton tabangan na lang na nimo siya kay luoy ba kayo wala ba ta kabalo unsa nahitabo sa iya. Wala ta kabalo nganong nainana siya. Tungod sa iya kapobrehon, tungod kay wa sina nang kamot, pero importante nga motabang ta siya kay mo may tan-awon sa Ginoo nga unsay imong good works nimo. Ang lesson na nga story is kuan kanang dapat ang tawo nga naaubos ay mo tabangan na nimo. Dili nimo i-criticize, dili nimo i-down nimo. Dili nimo down pakanon. Gibutang ba sa Biblia nga kuan kanang tabangan nimo ang imong sikatawo, pakita nimo ang gugma kay mao man ang gitudlo sa ato sa Ginoo nga nagitay dapat gugma sa atong sikatawo.